Hi guys, medyo adahan yung tanan. Lain na po nga adlaw. Ug karon, basig matinga mo ha nga ano na ko video nga ni. Sa tinid laman twice a week ko magamag ingani para ni Aliana. Kay ba mo sahang mga nakit-an sa social media nga daghang mga sakit nga na batiin po kog kahadlok ba para sang anak. Labi na ni Aliana kay kanang di ka dyan gulay hindi ganahan raw ka ng fried chicken sa mga nga sa janggaman og kuan sabaw sa kamuti tops may ang timpla di sa janggata samtang ganiyan ang ko ganas nakakita ko kamuti nilutak ag juta dyan gikubkob sa mga yung nakuha timing pod kay klasiha sa Aliana ning ipabawang Aliana si Aliana karon nga naka dyan napakanag mga biskwit, sang lutuan og mga kamuti ug digali unay saging-saging ang iprito ba yung pabawon. Karon haning lutuon. Haning prituhon. Pinataas paghiwa kay kung ganahan po sa Aliana. Time bitaw no ganina kulbaan ko kay dihan ako nakras dares gawas natingami kada may ning butok nda kuan di ay kanang kuan na basidya kanang mais na padung na muli ba nda no maligaran ka sa gaguan nda dapat dares sa gawas kay ani bitong dalapo kagkasada kay nay dihan bitaw sa ibabaw ora bag ning overflow ang juta mo nang arang lapo pa mo sa sobra sa kadangog nakras tong mais na dahil ko lawang ko nagsamad lang mo nja bago pa po ko nakakita dito nga dapay nakras nagi dapay nakras ganina sus panji ko ikabuhi ko nagtanaw na po so mao to share ko lang. So balik ta about ni Aliana si Aliana ang namatdan gipulan na sa dyang mga kanunon nga biskwit balik ram ni Japita kanang rubisco katong mga di ba tamis isay ning sa gipulan ako si Aliana di bawal di sa dyang mga tamis sa mao nang ganahan man sa mga piniritong saging ganahan po sa piniritong kamote sa mao ni nakaredy na gyang baon. Nakaw. Nakaw. Dari ako. Para kang lantawon. Kau, bye-bye. Oh, nakaw, kaya kang lantawon. Hindi pa. Bye-bye. Akam ta dyan, kau. Nakaw. Bantad dyan, lagi ka na, kau. Lakaw na, bantad dyan kang mama. Lakaw. Lakaw na. Lakaw. Kami nakasunod sa gate nga dool kay guba. Lakaw na ako. Kau, bantad dyan mama, lakaw na, hadyo kadlo, hadlok man. Lakaw. Lakaw. Lingi man. Maduk na siya malakaw si Zara. Lakaw na. Bye-bye. Lakaw. Lakaw na. Bye-bye. Anang si Aliana dihang gianad kay kanabitang talawan si Ja naanad si Ja nga ato sa gate bitaw nga doon naman si dito na kay
nagaba man no nang damis ladyo-ladyo lakwana na sang gianad nga di hatid. Ani nga tay maigo ra jud gipasul si Aliana sa jang classroom. Ning bundak bitag uwan na tagnaan jud na kay grabe bitang inita alingiing. Uwan bitag ang kusuga. Nadari sang gistihan pandari silib inja tu. Jalami ara jud di katug. Mao na nga ning higda ko dari bisa gamay ra lugar kay kinalamian jud matug. Busdak ang uwan kuana ni murag nagtinuod na ba kay das niagi uwan pod sige nag-uwan lagi ron inja maatlan pod nga dari ko sa sibuting area anang gisakag hang tail na kay kuana grabe nang kasugag uwan inja nahadli ko dani kay kuan nagpangilat bitaw dyan nagdawdog na grabe kasugag uwan. Madugaling po dari sa gistihan kay na wifi doon. Nalingar po ko. Nang gitungtong hang tiil kay grabe na dyan kasugagawan daning time. Tugkan po ko gubag-gubag kay nangilat bitaw. Madik man kong kilat. Labi nagdagdog pa dyan. Nalisang ko dani. Kalawan. Di na dyan matabang ang kagasod sa uwan. Nagtungko di ko dani damay na lang medyo space na nakuanan ko matuan na mo nang nagtungko na lang medyo po ang kilid-kilid kay basa naman dampo di ko noon dang nag-uwan ani kay di matabang ang kagasod sa uwan nahandot na ko na rin sa baha na dari pistuhan kay wa naman abta na dyan nakaagi puro ka oras o di maon daw mag-uwan nangita pa kog lain ni doon ka dani kasi mag-uwan grabe yung bati na medyo ko dari saksak sa kilid aron kog nawa nakalimot ko kog dag jacket hindi makasurvive pinasakit ni si Job alamat sa Ginoo kay okay na balik na gidyan ka gara na sa kasi mana ka pinjining wa mukha no aduha pero na naulian ra sipat na kadyo sa Ryan dahil po sa family house ya am gato ding bus madam na mo bus madam nagigig pa rin insay mo sa danron fried ayaw maru mao ni batang di magsawa sa fried chicken balag buntag uto hapon kuan ni gilok ma ha kuan na gilok ni mao day good na nagbutang na ganina bawang Aliana na ha dan tata ato na mi good morning sa dumig pamainit gikan mi dani nag morning praise pag nagkasinabot nga mamainit gikan mi nag morning praise manis day kabahakuda padung sa altam may lang puro baik na jadi
Lagi na gasolina yung motor. Namato dito, musud ka dito man. Munisud sila. Paghapit o kamong kaitan. Mag-shake. Ako'y libre. Terus ba ibang ato? Di ko daghan kaya rang isa ko sa ang